Hello mga binati o minahal kong alam nun. Welcome to my channel. Welcome to Matalo. August 4, 2021. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Okay guys, ako naghangyo kaning Matalom nun ng atong tabangan. Usuportahan ang administrasyon kanunay ngayon, bukas at magpakailanman. Headed by to our Guapito o gali madoolan ng Mayor diri sa lungsod sa Matalom, Mayor Eric S. Parolio. O sa mga kauban ato gayon silang suportahan kanunay para daghantang mabuhat nga project alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Kung buhatong guys, welcome to my channel, welcome to Matalom. Magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. Okay guys, manitong buhatan. Okay. Naglisod na Matalom nun kay Kuan kanang kuan ba natay gipangita diya. Medyo nakoy problema nga sa mga kapil guys niya. Okay. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. August 4, 2021 atong ipadayon ang pasuporta sa administrasyon kayon karon ngayon, bukas at magpakailanman. Okay guys, welcome to Matalom and God bless to all.